Nasikop sa kapulisan ang duha ka suspek sa pagpagawat og motor sa poblasyon San Francisco, Agusan del Sur atol sa gihimo nga follow-up operation sa kapulisan. Ang insidente nahitabo sa may Purok 3 sa Barangay Poblasyon diin gikawat ang motor nga gipark sa biktima gawas sa iyang boarding house. Dali nga nagtawag ang biktima sa hotline sa PNP San Francisco ug paspas usab nga mitubag ang kapulisan. Gilihok dayon sa team sa PNP ilalom sa pagdumala ni Police Lieutenant Rene Cuevas. Sigon sa kamando ni Police Lieutenant Colonel Milan Vergas Nas ang pagdispatch sa ground assets aron masubay ang ilhanan sa motor og sa suspect. Gidala sila sa istasyon sa kapulisan ang duha ka suspect og gipasakaan sa kasong karnaping. Mga kababayan natin dito sa San Francisco, ito pong panahon na to ay maraming nagtitake advantage nito, no? Kasi nangangailangan ng pera yung mga tao, no? So baka yung mga magsasamantala po ay nandyan lang sa paligid natin. Kaya dapat po mag-ingat po tayo, no? Kung aalis man tayo sa ating mga tahanan, siguraduhin natin na lock yung pintuan natin. Mga katropa, aron abti kanunay ang imong kalawasan, inom kanunay sa Santo na Plus Gold. Alang sa rekusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, ex-FM